sa uluhan sa atong mga maayong balita. Adventist Development and Relief Agency International padayon sa pagresponde sa nahitabong linog sa Turkey ug Syria. Lima ka mga temporaryong evacuation center giandam alang sa mga biktima. Programa nga Aspirants Winning the Race Activity kon aura sa mga Adventist students nga nagtungha sa mga pampublikong tulunghaan. Gipahigayon pag-usab human ang duha ka tuig nga pandemya. 50 ka mga estudyante sa South Philippine Adventist College na kadawat og libreng 5 ka kilo nga bugas og hygiene kit. Unang grupo sa mga senior youth leadership trainees sa mga Adventist churches sa suburban Davao. Opisyal nang gideklara sa iglesia pinaagi sa pagpanguna sa Youth Ministries Director sa buhatan sa Davao Mission. Introduction to Youth Ministry ug uban pang siyam ka mga topiko gihisgutan atol sa Senior Youth Leadership Orientation sa mga Adventist Churches palibot sa Davao del Sur South. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa Davao Mission karong semanahuna. Ug alang sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Engineer John Ray Gutang gikan sa kabadyangan Island Garden City of Samal. Gikan sa Adventist Media Center Davao, kini ang Adventist News Weekend. Ug karon aniya ang imong tigbalita. Madayaw na adlaw. Ani ang mga detalye sa mga maayong balita palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Mukabat na sa dul-an 2,500 ka mga individual nga mga biktima sa magnitude 7.8 nga linog sa Turkey ug Syria ang nahatagan na og tabang sa Adventist Development and Relief Agency International. Matud pa sa report, halos 14 milyones ka mga katawhan ang apektado sa maong paglinog. Busa nagapadayon gihapon karon ang pagresponde sa ADRA International ngadto sa mga biktima pinagi sa paghatag kanila og mga pagkaon, tubig, hygiene kits ug uban pang ilang mga panginahanglan. Si B. Jesse Labajo alang sa dugang detalye. Subay sa trahedyang nahitabo sa nasod sa Turkey ug Syria, diin ang 7.8 magnitude nga linog nagdalag dakong kapait ug kahamungawa sa mga hinigugma ug pagkawala sa trabaho. Busa ang Adventist Development and Relief Agency International Team Syria nagapadayon sa pagtabang sa kapin 2,469 ka mga indibidwal sa maong nga dapit. Duha usab ka mga response and rescue team gikan sa ADRA ang nagapadayon sa pagpangita sa mga katawhan nga anaa pa sa sulod sa mga guba nga mga building nga gitayog sa maong nga linog. Sumala pa sa records, mukabat sa kapin 13.5 million ka mga katawhan ang naapektuhan sa maong nga linog. Ug sumala sa datos nga natala ni atong Pebrero 12, 2023, moabot na sa 28,000 ka mga individual ang nakabsan sa kinabuhi ug daghan ang nag-antos sa maong nga trahedya. Gani ang ADRA Syria naka-set up na og 5 ka mga temporaryong evacuation center sa duha ka mga tulunghaan nga mao ang Aleppo ug Latakia sa nasod sa Syria. Pagkaon, tubig, hygiene kits, blankets, tungod kay ang klima moabot na sa 0 degrees Celsius, vouchers, wash system sama sa water tanks, boreholes ug pumping stations ang gi-provide na sa ADRA. Sa laing bahin ni atong Pebrero 11, 2023, ang team nakahimo na usab sa pag-apod-apod sa mga panginahanglanon sa 2,000 ka mga individual nga nagapuyo sa mga simbahan, tulunghaan, isip ng mga temporaryo nga kapuy-an. Mga kapaglaom, kung ikaw anaa sa Pilipinas, mamahimo ka mo nga mobisita sa ADRA Philippines Facebook page aron makita ang mga dugang pangdetalye. Aron kita makahimo usab sa pagtabang sa ato mga higala sa Turkey og Syria. Mamahimo usab ka mo nga mobisita sa adra.org/turkey-syria-earthquake og sa adra.org.au/donate. Ato usab sila nga i-appeal sa ato mga pag-ampo nga mabatnan nila ang kalinaw. Alang sa Balitang Internasyonal, Bijazri Labajo, Adventist News Weekend.
Gibansay sulod sa tulo ka adlaw ang 47 ka mga miyembro sa Mas Amigos kon Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students dinhi sa siyudad sa Davao pinaagi sa programa nga Aspirants Winning the Race Activity kon Aura. Regular kining aktibidad sa maong organisasyon apan naundang tungod sa hagit sa mayong panlawas panahon sa pandemya. Busa gikalipay gayud sa mga miyembro sa maong organisasyon ang pagpahigayon pag-usab niini. Nahimong malampuson ang programa o gitapos kini sa mga partisipante na puno sa kalipay o mga bagong pagtulunan. Ang dugang detalye ihatod kanato ni Donabel Espinosa. Human sa duha ka tuig nga walay aktibidades sama ni ining Aspirant Winning the Race activity, ang Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students kun Mas Amigos nagpahigayon na usab niini tumong sa maong nga kalihukan nga mabansay ang mga aspirant members sa ilang physical, mental, emotional, social ug spiritual aspects sa ilang kinabuhi. Conquerors ang napili nga batch name sa maong nga kalihukan, tukma sa temang Putting on the Armor of God to Claim Victory over Life's Giant. Diin 47 ka mga bagong miyembro ang andam nga ning partisipar sa mga aktibidades sulod sa tulo ka adlaw. Nagsugod kini ni atong adlaw Biyernes, Pebrero 3 ug nahuman adlaw Domingo, Pebrero 5, 2023. Sumala pa ni Mas Amigos UM Chapter President Savery Razonado nga iyang nasaksihan kung unsa kagamhanan ang Ginoo ug ang pag-ampo. Dako akong kalipay ug pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pag-uban ug pagtubag sa among pag-ampo. Gikan sa pagpangandam hangtod sa natapos ang among Aura Camp 2023. Akong gikalipay usab ang pag-commit sa mga aspirants nga ning partisipar niini nga kalihukan taliwala sa ilang mga pagduha-duha. Usa sa akong dili malimtan nga kaagi mao ang pagsaksi kung unsa kagamhanan ang atong Ginoo. Sulod sa tulo kaadlang pagbansay sa mga kabatanunan, diin wala kiniming surrender sa mga tahas nga gisangon alang kanila. Kininahimong nagmalampuson tungod kay sila isug sa pagsagubang sa mga pagsulay ug nagmadaugon. Busa ang 47 ka mga aspirant member karon nahimo ng newly bona fide member sa maong organisasyon ug mamahimo na usab sila nga magdala sa aura sa umalabot. Kalipay ug kadasig ang nabati sa mga racers sa nasangpit nga programa. Diin matod pa ni Yvonne Batersal ug Troy Podador. Gapasalamat ko sa mga facilitators, sa mga counselors, o sa tanan nga mga behind the scenes ani nga programa. Kami nagapasalamat sa inyo since gipa-experience ninyo sa amo akong unsa ba jud ang simulation sa real life situation isip usa ka conqueror. Ang pagsagubang sa mga pagsulay kauban ng Ginoo ug ang pagsuot sa iyahang inagiban kita magmalampuson o walay mga pagsulay nga dili nato kayang masagubang. Angay gyud natong mabuntog ang mga higante sa atong kinabuhi kung ato lamang dawaton ang proteksyon sa Dios aron nga makamtan nato ang kadaugan. Sa ngalan sa Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students, Donabel Espinosa, Adventist News Weekend. Lima ka kilo nga bugas ug usa ka hygiene kit ang nadawatan sa 50 ka mga estudyante sa South Philippine Adventist College o SPAC atol sa programa sa tulunghaan nga gift giving. Pinaagi sa pagpanguna sa church pastor sa mao nga tulunghaan nga si Pastor Zacarias Escobedal. Kauban ang uban pang mga kawani sa SPAC ug pinaagi sa tabang pinansyal sa usa ka pamilya. Nakahimo sa pagapod-apod ang tulunghaan og mga gasa ngadto sa pipila ka mga estudyante nga hilabihan nga nanginahanglan. Ania si Jocelyn Meslos alang sa report. Gipangunahan ni South Philippine Adventist College Church Pastor Pastor Joel Escobedal ang usa ka gift giving program alang sa mga magtutungha nga nanginahanglan og mga gasa. Nahitabo ang maong activity adlong Huwebes, Enero 26, 2023 sa South Philippine Adventist College Gymnasium. Diin adunay 50 ka mga recipient ang napanalanginan sa 5 ka kilong bugas ug mga hygiene kits. Usa ang pag-apod-apod sa maong mga food and hygiene packs sa SPAC Church Pastor Pastor Escobedal naghatag sa iyang mensahe ug pagpahimangno sa mga nagtutungha. Aduna usab ang presensya ni SPAC President Dr. Cliff Rhoen Catolico ug NSRC Coordinator Sir Bernard Cordita. Dugang paniana, kini gidesisyonan nga matagbulan na kini nila pagadawaton.
Matud pa ni Pastor Scobidal, kini nga pamilya maoy gigamit sa Ginoo aron nga kamo mapanalanginan, busa ato silang iapil sa atong mga pag-ampo aron nga kini magapadayon. Salamat kayo ninyo, ma'am ug sir, tungod sa inyong kaayo nga inyo silang gitagaan sa panalangin gikan sa inyohang panimalay nga nahimo silang napanalanginan og nalipay kay sila sa bugas og mga goods nga inyong gihatag og karon sila na mauli nga nagmalipayon nga wala daw sila kabalaka karon nga mga simanaha or karon nga mga pipila lang ka mga adlaw tungod kay sila na panalanginan sa mga gasa nga inyong gihatag. Human sa maong pag-apod-apod, nakahimo usab sila sa paghatag sa ilang mga testimonya agig pagpasalamat sa mga sponsors. Daghang kay salamat sa dako nga pribilehiyo lang sa pagtabang sa mga estudyante nga nanginahanglan sa maong assistance sama sa bugas ug sa mga groceries man usab. Dako among pagpasalamat in behalf of SPAC and theology family nga kami natagaan ni ining mga panalangin. Alang sa pamilya nga naghatag og panalangin, alang sa mga estudyante nga nanginahanglan ni ining galamiton, alang sa inadlaw-adlaw nga kinahanglan sa mga estudyante. Daghan kay salamat, ma'am and sir. Ang Dios dili gayud matagbaw sa pagpanalangin kaninyo tungod sa inyong pagkamaayo, alang kanamo. Dako ang pasalamat sa mga magtutunga nga ang panalangin ilang nadawat, makasusinto kini sa ilang pangadlaw nga panginahanglan. Ug nga sa umalabot, sila na usab ang makahatag sa panalangin ngadto sa uban. Kini si Jesselyn Meslos alang sa Adventist News Weekend. Gitambungan mismo ni Davao Mission Youth Ministries Director Pastor Ernie Himoros ang gipahigayon nga unang hugna sa napulo ka oras na Senior Youth Leadership Training nga gisalmutan sa 17 ka mga batanon gikan sa mga Adventist churches palibot sa suburban Davao. Tumong sa maong programa nga masangkapan ang mga batanon mabansay og magiyahan isip nga pangulo sa iglesia. Atong sayron ang mga detalye sa report ni Angelin Dinglasa. Usa ka 10-hour Senior Youth Seminar ang gipahigayon isip pagsugod sa Senior Youth Leadership kon SYL dinhi sa Buatan sa Cluster 3. Alang kini sa pagbansay sa mga batan-on nga leader diya sa pag-iya sa mga kabatan-onan sa iglesia ug pagdasig kanila sa pagpangalagad. Ang mga seminar na itabo sa Pamuhatan SDA Church ni atong Enero 29 sa kasamtang tuig ug kini gisalmutan sa 17 ka mga abtikong batan-on nga nagagikan sa Cluster 3. Presente sa mga seminar ang kasamtang Youth Director sa Buhatan sa Davao Mission nga si Pastor Ernie A. Himoros. Inubanan usab sa bago nga Cluster 3 Youth Coordinator Pastor Sanito de la Peña. Mayong buntag mga kaigsoonan ug ato nga mga kaigsoonan diri palibot sa Davao Mission. Nalipay ta tungod kay naay nindot nga programa nga atong iglesia karon kining Senior Youth Leaders. Mao ni ang programa nga gikinhanglan sa atong iglesia karon. Busa ato makigsoonan sa mga iglesiahan ato ning suportahan tungod kay ang role sa atong mga batan-on. Wala kayo nato matagad nga kining atong mga batan-on di ay nagdaghan kay ni sila og mga pamaagi nga magamit nato nga magbalik na to ang maayong relasyon sa atong mga batan-on. Ang role nila mao ang pagtubag sa call ingon nga mga batan-on nga mga mensahero sulod sa iglesia ug ma-hold na to sa hinay-hinay ma-stop ang backsliding diha nagsugod sa atong mga kabatan-onan. So, mga kaigsoonan, atong suportahan ang programa sa iglesia sa Senior Youth Leadership tungod kay ang mga batan-on mauni sila ang musunod nato nga mga ligon nga pangulo sa iglesia. Busa, we hope and pray nga kamo nga maoy mga pangulo karon nga panahon ato i-train atong matutuon og maayo ang atong mga batan-on nga sila mahimo usab nga hamtong sa espirituhanon nga mga bahin. So daghang salamat ang Ginoo magpanalangin natong tanan.
Usa sa tumong sa maong seminar ang pagsangkap sa mga batan-on sa ilang gikinahanglan nga kahibalo sa ilang pagsugod sa senior youth leadership training nga maoy maghunma kanila isip usa ka senior youth leader. Isa si Ardell Gwayne Ilagison nga mitubag sa tawag sa Dios sa pagkadisipulo ug misalmot niining pinasahi nga oportunidad. Naka-decide ko nga mag-appeal sa senior youth leadership program nato karon kay tungod gusto nako gamiton ang akong pagkabatan-on sa buluhaton sa Ginoo and also as an AY leader pod sa masimbahan. Gusto nako nga mas ma-hone pang ako ang sarili labi na sa leadership aspect og diri nakatuon ko kung sa atong dapat buhaton ang mga butang na dapat po nato likayan as a leader and hopefully maujud ni ang way para mas makatabang pa pud ko sa akong mga kauban nga mga batan-on karon nga panahon. Gi-commission usab ang 17 ka mga batan-on nga opisyal na nga mga SYL trainees pinaagi sa pagdawat ug pagdeklara ni Pastor Hemoros. Kini sila mao ang una nga grupo sa mga batan-on nga na-commission sa SYL dinhi sa Cluster 3 ug sila usab ang nagadumala sa Cluster Youth Council alang sa tuig 2023. Pagpamatuod nga ang buluhaton sa usa ka leader nagkinahanglan og taas nga kahibalo ug abilidad nga nagagikan sa atong buhi nga Dios. Alang sa paglalas sa makabatan-unan diya sa makaluwas nga relasyon kang Jesus ug pagtabang kanila sa pagtubag sa tawag sa pagkadisipulo. Mao kini ang misyon sa usa ka senior youth leader isip leader sa mga Adventistang kabatan-unan. Gikan dinhi sa pamuhatan SDA Church kini si Angeline Dinglasa alang sa Adventist News Weekend. Gitambungan sa mga batan-on nga nag-edad 16 ngadto sa 35 anyos gikan sa mga Adventist churches palibot sa Davao del Sur South. Kauban ng ilang mga church o district pastors, ang gipahigayon nga Senior Youth Leadership Orientation sa Digos Central Seventh-day Adventist Church sa Davao del Sur. Gihisgutan atol sa orientation ang napulo ka mga topiko alang sa pagpalambo sa youth ministries sa matag iglesia. Ang maong orientation gibuhat isip pagpangandam sa Senior Youth Leadership Commissioning nga pagahimuon karong adlaw. Alang sa dugang detalye niya si Kayla Tuling. Adlong Domingo, Enero 29, 2023, gipahigayon ang Senior Youth Leadership Orientation o SYL sa Dibo Cluster 5 din sa Digo Central Seventh-day Adventist Church nga gitambungan sa Tanan Church and District Pastors o mga kabatanunan nga nagpangidaron og 16 hangtod sa 35 sa nasulting a cluster. Isugdan ang programa sa Osaka Devotional. Gihatag ang pinasahi ng mensahe ni Pastor Dominador Tipdas, ang Davao Mission Publishing House Director. Human sa devotional, isa-isa giabi-abi ang matag distrito, sugod sa Talos District, Sulop District, Padada District, Malalag District, San Jose Church, Digos Urban District, Hagunoy District o ang Digos Central Church. Misunod dayon ang unang lecture nga gidumalahan sa Cluster 5 Youth Director na si Pastor Angelito Langit. Nga giuluhan og Introduction to Youth Ministry. Sa kinatibuk-an, pulo ka topiko ang nahisgutan sa tibuok na programa. Mahitabo ang SYL Commissioning karong Pebrero 18, 2023 sa Digo Central SDA Church. Kitapos ang SYL Orientation sa usa ka pinasahi nga pag-ampo og picture taking sa matag distrito og simbahan. Malampuson nga Senior Youth Leadership Orientation para sa Tibuok Cluster 5. Ginalauman nga pinaagi ani mas mahimong aktibo sa buhat ang mga kabatanunan sa matag simbahan. Kini si Kayla Tuling alas sa Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakalap palibot sa Davao Mission karong semanahuna. Sa Talikod Island, nagmalampuson ang unang gabi sa Children's 10 Days of Prayer Program. Malipayon ang mga ginikanan nga nagsudong sa ilang mga kabataan nga kamauna mo ampo, mukanta og muwali at ubangan sa kadaghanan. Bisan tuod nakasinati kini og mga power interruptions apan padayon gihapon ang mga kabataan sa ilang programa. Sa Bansalan, Davao del Sur, malampuson usab ang gipahigayon nga Children's 10 Days of Prayer. Usa gayud ka makapadasig nga program alang sa mga kabataan diin matag gabii lahi-lahi nga mga simbahan ang nagdumala sa pagpahat sa ilang mga bahin sa awit sa pag-ampo ug sa pagwali. Dako usab ang kalipay sa mga ginikanan nga makahimo o nakahimo sa pagpartisipar ang ilang mga kabataan sa maong talagsaon nga programa.
sa Marilog, Davao City. Nahimong panalangin sa mga kaigsoonan ang programa nga Happy Family Life and Gospel Seminar nga gihimo sa Kulaman, Arakan, North Cotabato. Kining awali gitambungan sa kapin kun kulang 50 ka mga seminaryans ug kapin 30 ka mga kaigsoonan nga sakop sa mga Adventist churches palibot sa Marilog. Human sa mga programa, dunay 16 ka mga katawhan ang midesisyon sa pagpabautismo. Sa Davao Occidental, napanalanginan og nalingaw gayud ang mga kabataan nga miyembro sa Adventist churches sa Don Marcelino sa gipahigayon nga Children's Fellowship dito sa Talaguton Seventh-day Adventist Church. Sa Malabog, Davao City, nahimong mabulukon og malampuson ng Children's Fellowship sa maong distrito tungod sa aktibong partisipasyon sa mga kabataan sa tanang programa nga gipasiugdahan sa mga pangulo sa Children's Department. Nakita gayon ang ilang mga talento og gasa nga makapadasig sa tanang miyembro. Samtang usa ka 12 anyos, nahimong maayong panig-ingnan sa mga kabataan, gisul-uban og medalya si Rex John Panoncio, agig pasidungog sa mga pangulo sa Children's Department sa Malabog District. Human iyang giuli ang 40 pesos nga ikapulo sa usa ka miyembro sa simbahan atol sa ilang Children's Fellowship Program. Ang iyang gipakita nga kinaiyagi kalipay gayod sa mga ginikanan ug sa mga pangulo sa simbahan. Ug alang sa atong story of hope, ani ang sugilanon ni Engineer John Ray Gutang, lumulupyo sa Kabadyangan Island Garden City of Samar. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Luyo sa mga sugilanon sa pagkakabig, mao ang gugma. Dili lamang alang sa gugma sa tao, kundi maingon man usab sa gugma sa Dios. Mga kapaglaom, dungan natong saksihan ang sugilanon ni ining usa ka batan-on diin sa iyang paghigugma sa kamatuoran. Siya nakabig ug nagpabautismo ug usab nakakabig sa iyang mga ginikanan uban sa pagpaningkamot nga sila ma-Bible studyhan. Ako ang conversion story. Nagsugod yun ni siya way back high school. High school may nagkamit sa ko ang girlfriend. Then, wala, not knowing, pagpanguyab na ako sa Yahaw or pagkaila palang gina ko sa Yahaw, wala ko kabalo nga. Siya is Seventh-day Adventist. Then, sa kong pagkahibalo na Adventist ni siya, actually, pagpanguyab na ako sa Yahaw na, gingnan ako niya na dili ba ako mo dawat og boyfriend na dili parehan akong pagtuo, kanang dili po Adventist. Then, mo to, ako yung main kuhan sa una, nga purpose nga, dapat ko ma-convert is para sugton ko niya. Third year pa ko ito naging time, nagingnan ko niya na tanang willing ba ka magpa-Bible study? Magpa-Bible study ko, pero dapat engineer na ko or kanang graduate na ko. Inana, nga, dalakay ko hinahunaon. Pag abot sa pandemic, pahibalo ko sa akong girlfriend about sa kining My Journey with God, first season sa My Journey with God. Then, ana siya, itry lang ang kining subaybay. Kada gabi, ima na siya. Ikuan lang kayo, naman na siya sa online. So dito ko sa YouTube, naminaw ko My Journey with God every night. Dito yun na bago akong kinabuhi. Dito yun na ako nakita ang paglaom nga dugay na ako nga ginapangita. Then dito na ako na-realize na dugay raday kong nasaag. Then mo to, wala pagduha-duha. Naman to siya about baptism pagka last. So wala yung pagduha-duha, nagpabaptize yun ko. Sa ako ang family, ang grabe mo gud ang struggle ako sa una katong ako pa ang Adventista. Like sila gid ang number one nga mga tao nga kanang magtagaan ka og kining problema ba tungod sa imong pagtuo. Like kanang nganong dugay man kay ka makauli kay syempre gikan ko og simbahan dabo mo katong time pagka converted nako. Then diri ko nagasimba sa Kabadyangan. Then makauli ko dugay kayo kay syempre na pa mga fellowship, na pa mga kanang nightly mga gatherings mo to. Madugay jud ko uli niya na yung mga kalihukan sa simbahan. Siyempre, mo support ta sa buhat. Wala dyan tendency nga, di na dyan ko ka-spend time sa ilaha. Then mo to'y reason nila nga, tungod sa imuhang pagtuo, tungod ana imong relihiyon, gikambyo na nimo na siya sa imong pamilya. Ako gini silang mensahian. Ako gini silang iparealize na kini akong ginahimo is dili ni siya personal reason tungod kay nakauyab ko Adventista. Pero tungod kay nisuporta ko sa buhat. So si Mama gid akong first nga na-convert kay si Papa mo gid atong time is dili siya permi adlawan sa balay kay nagatrabaho. Nagadrive mo siyang jeep ato. So kada gabi ra po nako siya makita. So lisod kay ko sa iya makamensahe. Moto nga si Mama, moy first na ko lang nadala.
siya ang first nga na-convert sa pagka-Adventist. Moto nga time, grabe pag-ampo ginako atong nga time nga ako og pamilya, especially akong papa kay siya. Siya magud amurag dugay siya, daghan po siyang nahibalan about sa Bible, pero mali ang pagsabot. So moto nga time nga grabe pag-ampo nako sa iyang madala ginako siya sa pagtuo until such time na ni-decide siya pagpabaptize pod. Alang sa tao ang kalibutan puno sa mga sorpresa ug mga imposible. Apan sa usa lamang kapag hikap sa Dios sa imong kasing-kasing, kini makatultol kanimo sa kamatuoran ug magauban nga ikaw magasubay sa sakto nga dalan. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope. Hangtod sa sunod nga higayon. Sa pagsaulog sa kalibutan sa bulan sa gugma, kadaghanan sa mga magtiayon ang nanghatag og mga gasa nga siguradong bililhon sa ilang kapikas. Kung maghisgot kita bahin sa mga regalo karong bulan sa gugma, usa sa mga nagunang butang nga atong malakip mao ang teddy bear. Nasayod ka ba nga ang teddy bear giimbento sa pagpasidungog ni Presidente Theodore Roosevelt? Matud pa sa website sa nps.gov, nagsugod ang tanan sa dihang si Theodore Roosevelt naa sa usa ka panaw sa pagpangayam sa oso duol sa Onward, Mississippi. Giimbitar siya ni Gobernador Andrew sa Mississippi, apan dili isama sa ubang mga ngayam sa grupo, si Theodore wala nakit-an nga usa ka oso. Dito na hibaluan ni Morris Mictom, usa ka tag-iya sa tindahan sa Candy sa Brooklyn, ug nakamugna sa ideya nga stuffed toy nga oso kauban ng iyang asawa o ipahinungod kini sa presidente nga may dumili sa pagpusil o oso. Gitawag niya kini nga Teddy's Bear. Hangtod nga karon, ang teddy bear popular sa tibuok kalibutan. Apan unsa man ang rason sa paghatag og teddy bear niini nga okasyon? Nasayod ka ba nga ang mga nagunang rason sa paghatag niini nga gasa mao nga ang kini nga gasa nagsimbolo og gugma og pagmahal, kahupayan og seguridad, matipig sa dugay nga panahon ug adunay daghan nga gamit sa usa ka tawo. Kapag laom daw unsa ka maanindot mabati nga ikaw makadawat og usa ka gasa. Si Ginoong Hesus kanunay naghatag niini kanato sa matag adlaw. Apan unsa man ang mahatag nato kaniya, isip balo sa iyang nahatag kanato. Ang paghatag sa Dios sa atong mga kasing-kasing mao ang labing dako nga butang nga atong mahimo tungod kay kini usa ka timaan sa gugma. Matthew chapter 22 verse 37 it says, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Sama lamang kining butang gisulti sa Dios kanato. Ihatag kanako ang imong kasing-kasing aron mahatagan ko ikaw og bag-ong kasing-kasing. Usa nga nagtinguha sa paghigugma kanako uban sa tanan nga bag-ong kasing-kasing. Sa pagbuhat sa ingon, kini magpadayon nga bag-o sa relasyon na tali sa Dios og kanato tungod kay kini usa ka relasyon sa kinasing-kasing nga gugma. Sama sa usa ka teddy bear nga maghatag og kahupayan og kalipay sa makadawat niini, si Jesus usab mabati ang kalipay sa dihang kita una mahigugma kaniya. Daghang salamat kapaglaom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw, may nakat-unan. Kini si Michael Dihanyo, hangtod sa sunod nga higayon na dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Inyong nabati o nakita mga maayong balita o mga panghitabo nga atong nakalap dinhi sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend Davao, imo sa babati, pinagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao. Matag Sabado, alas 7 sa buntag, alas 12 sa utog, alas 8 sa gabi. Imo sa makita kini, matag Sabado sa alauna sa kapunon, pinagi sa Hope TV Channel 25 Davao, GSAT Channel 37, Panabo Cable Channel 75 o 147, Bansalan Cable Channel 55, Trinity Cable Channel 57 o sa Tanang Cable Networks. Na dunay Hope Channel Philippines broadcast. You may also subscribe and like the Adventist News Weekend pages sa Facebook o YouTube aron kamo updated sa mga panghitabo sulod sa teritoryo. Kapaglaom sa gihapon, bisan asa ka man sa tibuok kalibutan, hinumdumi, gihigugma ka sa Ginoo. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventists o sa tibuok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Rhoen Catolico. Daghang salamat
sa imong pagpakig-ubat. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesu Kristo mubalik.